Nadanios ang usa ka balay human nadat ugan sa natumba nga punuan sa kahoy dihang midahili ang parte sa bakilid sa Barangay Tagakpan sa Davao City. May na lang kay luwas ang mga sakop sa usa ka magbanay nga anaa sa sunod sa balay ni adtong tungura. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Nidatog na kining dakong punuan sa kahoy sa usa ka balay sa Puro Corvada, Barangay Tagakpan, Davao City. Webes sa udto, dihang midahili ang parte sa bakilid, diin nadala ang punuan sa kahoy ug natumba paingon sa balay nga nakatukod sa kilid sa kalsada. Maayo na lang kay wala na unsa ang tulo ka sakop sa pamilya nga anaa sa sulod sa balay atong tungura. Quarter to 12, nagpahibalo na nga nanay nag-inform sa mga dito sa barangay nga nag-landslide ko, no? So ang cause sa landslide ato is ang heavy rain. Gilayong nagtigayon og inspeksyon ang mga personahe sa DPWH sa lugar. Ngayon, ang ginawa namin ngayon, naglagay muna kami ng road sign na barrier para lang at least merong safety devices na nakalagay dito sa ating kining soil collapse natin na nahulog. Tapos nagpunta kami sa barangay hall para makipag-coordinate regarding aning mga gamit nila diyan sa loob sa kabalayan. Kay ang plano sana namin mag-clearing bukas. Yun po. Sa inisyal nga impormasyon gikan sa barangay, dili na gayud papuy-an ang maong dapit tungod kay daan na kining gideklara nga landslide prone area. Kan about ani sila diri nga mga settlers is dugay naman gud namon sila ginaon sa ginapahibalo nga hazard zone siya, kailangan siya dili siya dapat puy-an. Dapat yun mamalihin sila sa safety nga lugar. Ana sa dili moubos sa 5 ka pamilya ang apektado kung papawao na sila sa lugar. Hangyo sa mga apektadong residente. Depende na sila, sir. Sa ako nga nyo, mo balik lang kung tinda-tinda di ari. Okay, naman akong panginabuhi dire, wa mo ko'y laing kuan source good. May nalagot kalingawan ako, may ko pagkukos akong mga anak sir nga magsalig. Gamito na sa gobyerno, ngayon lang may allowance nga aron kami magalingon og bungkag sa amo ang kuan kubo-kubo. Kauban si Jojo Solarte ug Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.